Asa baka tuhong bata galaglaag karong hapon naman kumang kauli. Pas ilan lagi ning eskwela. Hapon na di mga kauli dito. Hindi dinhi trabaho. Munyag pa na ning tanom. Divine Grace, lolo. Oh! Daman! Asa man dito imong kuya? Divine Grace, kita kasi imong kuya. Basketballan pa. Nag-basketball ko. Uy. Nakauli ng amaw, abaka nigig ka no. Bantay gid karon. Hapon na kauli ka eskwelahan ha. Hindi man, me. Hindi, kapag yun naman kayong papa ka rin. Kapag yung basketball. Hindi man, me. Hala, hindi ba nagpapadiha? Nakabalig ka karon. Hapon na. Ursa na bang oras sa darin nga hapon naman. Kaya trabaho din eh. Pwede to kuan. Pwede to tubig. Okay. Pamubo ning buwak. Buwak. Bubo ning batong. Kuya, tabang doon ni Papa pagpamupo sa utan. Buko sa tagbaldi, kimamupo sa utan. Ma! Oh, unsa man? Ang balde! Ang gigamit, galon ra gamita. Anong galong gibutang? Nasa gripo. Di, hindi ko bunalan ni Papa. Ano itong galon na? Naas ubos. Ako ito paon. Pag uli lagi gan eskwela, magdiretso na pag uli, di na magapit-hapit og asa dapit diha. Basketball mo rag mga NBA. Ito na angay mag-basketball karon gyud mga bata pa man mo. Uli, pero makatabang sa ginikanan. So katong nay mga bata uban diha nga nagtan-aw diri. So hinaot nga namoy matun-an dani nga vlog nga si Daring si Vicente. Amo kini ang artista karon nga atong gihimo siya og artista. Sige kasawa ko eh. Ay, undang sa taguan. Away kita kay ang hapon naman. Away sa taguan karon. Nalangi puhon ba puhon mga puhon mamungan niya di na nagpalit sa kuan. Nagpalit sa utan kay na naman tay utan. Ni batong na nitong giunag kanon. Kauli ng bata ay bunyag saan to tanom lang ta utan lagi punta pagpugi na natay mani katol maning ilok ka ni tay ligo ani so ayog kalimot pag follow like and share